Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Gabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ellen Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Robert, 32 anyos, single, nagpuyo sa Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa pending case sa akong amahan. Aron yung sabtan, sugdon ko sa diyang bag-o lang kong ni-graduate. Ingon ini ang mga panghitabo. Yes! Graduate na yung go! Woo! Congratulations, Nak. Kung daspod pa. Salamat sa tanan nimong sakripisyo aron lang makahuman ko sa akong kurso. Salamat kayo. O, isa pa yan. Obligasyon ako isip imong amahan nga makahuman gi kasi mo pag-eskwela. Sige lang pa. Puhon, kung magkatrabaho na ako na'y bahala ninyo ni Mama. Kaya dili ko gusto nga magsige pa mo og trabaho eh. Salamat, Nak. Unsa, doon na kay plano mo larga sa laing nasod. Oo pa, Nya, asa man ka magsugod? magpa-experience una ko din sa ato pa isip nurse. O kung igo na yun akong experience, pwede na ako mga apply para sa laing nasod. Asa man ay plano nimo nga mularga? Gusto ko sa US pa. Oh, mayo tuod ang income dito sa mga health professional, Nak. Ato nang iampo. Salamat kay pa. Naninga, ah? Lagi. Gusto mo dyan kayo ko makalarga sa laing nasod ko. Nganong ganahan magit ka dito? Ganahan ko dito. Aron pohon, madasan ako akong mamagpapa dito. Wa pa gina sila makasuwag travel outside the country ko. Nice. Nindutuod ng imong plano para nila. Gamay na yung kuwang. Makalarga na dyan ko dito. Ako naman giliw kang ako mga papeles o ginahinay. May day kaayo. Ikaw, Ginny, wa kay plano? Maapas lang niya ako ni mo dito. Ular ka na ka sa gawas. O pa, Taon-taon palitaan ni magkita, Lung. muragaan na agad pa. Pero sige lang, ay kabala ka. May akong plano, nga kuhaon tagin mong mama, aron makaadto mo dito. Ay, ganahan kay ko, anak dong. Makaadto na gid in taon, Miss Gawa si Papa ni mo. Ayaw kabala ka, ma. Pila rin pagdagat sa panahon, eh. Magkauban niya tapuhon dito. Yeah. Pag-amping dito, ha? Ayaw kalimot sa pag-ampo. Salamat pa. Ug kamo po din, he. Amping mo permi ni mama. Nanugon ako ni JB pa nga, dili yun mo pasagdan. Ay, kabalaka lang ni Mama ug Papa, kuya. Ako rin bahala nila. Magduha naman ko katuig din, he. Gamay na lang kuwang. Umagapakasyon ako sa Pinas. Ay, manawag di ko lang mga magpapabi. Nalihok naman ka ninyo ginahinay inyong mga papilis pa, ma. Ulong. Gamay na lang ang kuwang. Sige lang pa. Kay kung unsay kuwang puhon, inigpauli na ako diha. Kuyugan di ka, aron makumpleto na yun na. Sige, Long. Ya, amping. Salamat pa. Pa! Ma! Kumusta naman mo, ha? Ay, ni anak
Okay ra. Gimingaw ka iminimo. Ingon man sad ko, ma. Kumusta man ka, Dong? Okay ra ba? Medyo duka pa lang yun. Lahala. Kautsa. Para ining human, makapahuway ka. Huwag malalanta mag-istorya. Pa, mga dutag NBI para makakuha kag NBI clearance. Sige, Dong. Asa po rin si mama? Atong kuyugon aron doongan na lang mo. Dong, nahit man ko sa NBI. Unsa pa? Nga naman. Nakuno ko'y pending nga kaso, Dong. Ha? Pindi nga kaso? Sa unsa man? Kung wa na mong gilihok ang mga papeles ni Papa para abroad, dili mi mahibaw nga doon na rin siya pending case nga mismo si Papa wa mahibaw. 35 years ago, gitudlo akong Papa nga niya gida ang mga gamit nga gikawat siyang gagaw. Electrician manggod akong Papa sa una. Na-stretch ko kaayo. Tungod kay 1 month na ang nakalabay, ug nabalaka ko nga base ma-refuse ang among application. Unya, Wa man ko may baho, Dong. Uy nga, nabali ay ko'y ingon anak nga kaso. Tingalig doon na tayo maduulan, ana. wagid kay nadawat pud nga supina pa. Wa man yun, Dong. Ang akong gikatakan. Wa ba yagyog ko mibalhin og puyo? Kung naman na ko'y kaso, gipangita na unta ko nila o gipadala na kong supina. Mausad pa. Na, di ka maduga yung proseso, ana? Mao lagi na akong kabalakan eh. Ug mas nabalaka pagud ko. Kay base nung i-refuse ang application ni Papa. Pangutanan lang sa suhito, gid ana. Mao bitaw. Ay, paita. Imbis malipay ko kay bago kong abot din sa ato. Na-stress na may nuon ko. Susway, ano lang sa kaayog palabi ko. Mapangitaan na lagi nagsolusyon. Uy, hala. Niya, saan na kuya? Mabilis, Papa na. Kung sa mga gani, Dong, ayaw lagi ka problema na ko eh. Lisod man kung doon lagi kakulian. Dili pa. Kinahanglan magdungan mong mama og larga pa ingon didto. Ya, usao man na nato. Oh, pangonsulta lang og abogado, kuya. Mao gani akong buhaton, GB. Magud untay gusto nako nga magkadungan sila sa mama ug papa nga makalarga pa ingon sa US. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Mato di Papa, wa man gyud siya mobalhin og puyo. Ang iyang gikahibudngan, nganong wa man siya nadawat nga supina kung naa man na siya kaso 35 years ago. Ikaduhang pangutana. Doon na ba mo'y idea how long will it take para matagad iyang kaso? Unya maka-attend og hearing? Ikatulong nga pangutana. Dugay ba ang proseso ani? Unsa may kinahanglang andamon namo aron mapamatud-an nga napasanginlan lang ang akong papa. Ikaupat ug katapusang pangutana. Kung mukonsulta kog abogado, mga pila kay among kinahanglan andamon. Palihog, tabanging tambagi ko, kini ang akong suliran, Robert.
Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal. Of course, sa mga medical nga mga pangutana, mga problema na Dr. Rene Obra nga mutubag ana guys. Di maguol ay kabalaka. Matubag na namo tanan ninyong mga pangutana busa. Ipadadayon sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Guys, ang ato ang letter sender karong adlaw tagpuyo sa Cebu City. Letter sender karong adlaw atong tawgon nga si Robert. Single, 32 years old, punto legal ang iyang pangutana kay naay pending case ang iyahang iyahang papa, no? Naaman ni siya'y kaso, no? Murag mulargahay man tato unya nagka-problema hinuon. So unang pangutana, matud ni Papa wala namang gyud siya mobalhin og puyo. Ang iyang gikahibungan nganong wala man siya nadawat nga sabpina kung naaman di ay siya kaso 35 years ago. Usahay wa siguro natarong og serve or wa kapag serve or naagi mga kakulian po, no? I cannot explain, di man gyud pud ni perpekto ang ato ang justice system. Manumano man pud ang pag-serve nato, tao ra pud na naapoy human factor element and error, posible nga wa ka na na-serve niya, wa nahatag sa imuha and things like that, no? So naida kog chance mo nang wa ka kabaw about the case or wa ka na-servan gyud, oh. So tan-aw nato na sa records, makita man na kung na-servan ba ka o kinsay ni dawat, naaman gud na return of service sa sheriff nga ning serve ana, makita man na, ma-check man na nato sa records. Pero matay 35 years ago. Sus, uban andong naminaw na itong sukintig paminaw, wa pa matao. No? So, anyway, pwede na ito ma-check sa korte, ha? Ikaduhang pangutana, doon na ba may idea how long it will take para matagad iyang kaso unya maka-attend og hearing? Okay, atong i-check unsa maning kasuha, ha? Kay, wala may gisulti nga unsa nga kaso, no? Pero kung NBI clearance nagi-hit, so meaning criminal case. Now the good news is ang Supreme Court nagpadala og circular, ni pagawas og circular kay kung kanang kaso sa pares imong papa inana na kadugayon nya wa naglihok, wa man pud na nila gilabay, no? Ang tawag ana gi-archive. Unya tungod kay sa kagidugayon, no? Ningon ang Supreme Court nga kung wa gyud na naglihok nga dugay na kaayo pipila na katuig, pangutan ako no ng mga hingtungdan dihag interesado pa ba na sila kay ug di gani i-dispatchar ta na lang na. You can avail of that circular para mulihok na ng inyong kaso. And mandated ang mga korte ana para tangtang ang mga docket ug dili na magkatapon og gaabog-abog ra na gadungag-dungag ra na simbakog masunog ng mga papel dinhang kagumkom na kaisngatanan dinha sud korte, no? And justice delayed is justice denied as well. Kay nagfile-file og kaso ug interesado pag yudto siya, wa man din na mobalhin ang imong papa nganong wa man nagadagan ang kaso, di ba? So posible nga di na siya interesado and it's not fair also, no? Sama sa mga tao pares imong papa nga wa kabaw niya naa di ay mga problema na accused di ay sila. Okay? So ilang sunod na tong pangutana, ikatulo, nga pangutana, dugay ba ang proseso ani? Unsa may kinahanglan andamon namo aron mapamatud-an nga napasanginlan lang ang akong papa? I think you'll have to check on the case, no? Adtua dito, nya kato akong gingon nimo nga circular kung basin gilihok na basin dig na dismiss na sa korte, no? Wa ta kabaw kay kung naglihok na posible yung na-dismiss na sa korte, then atong pahibawon ng NBI nga wala na-dismiss na siya para wala na kay hit sa NBI. If not, then probably magkinahanglan tagtabang sa PAO or kinsang abogado para palihoko na to ang kaso ug mapadismiss. Kadyot na lang kaayo na siya. Ikaw pa to katapusang pangutana, kung mo konsulta kog abogado ani, mga pila may among kinahanglan andamon.
consultation is mga 1,500 man siguro per hour or pwede po, depende. Kay kung madto na kag fiscal or public attorney's office, pwede ra man gyud ka matabangan nila, libre man ang ilahang konsulta. Or you can go to the Integrated Bar of the Philippines, Cebu City Chapter or Cebu Chapter para makapangayo kag consultation nila sa ilahang legal aid clinic nga matudluan kag unsay angay ninyong buhaton kabahin sa kaso anang imong papa. Okay? Guys, mga sukintig paminaw, naghinaot ko nga dili lang kani sa ato ang episode karon na amoy nakutlo nga pagtulunan, kundi sa mga every episode, no? Whether medical or legal, personal, emotional, nga mga psychological, nga mga problema nga inyong ipada nga among gipaningkamutan nga mahatagan og tambag naagyud mo'y nakutlo nga pagtulunan all throughout 2025 and all throughout the years, no? Ana usab man gani atong format but ato gyud gipaningkamutan nga naagyud mi. Ako, si Dr. Obra, ang ato ang RMN Production Center, ang ato ang mga kartistas kahanginan na ningkamot, dili lang nga lingawon mo, but para pod mahatagan mong inspirasyon ug kadasig nga mopadayon sa ato ang cycle in life nga mahatagan mong inspirasyon nga malamdagan mo nga dili mo alone in the journey. Na ako nas Dr. Obra na aning atong stasyon nga anda mo tabang ug moalagad kaninyo. No? Naut-untang namin nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon, dili lang today but all throughout 2025 nang hinaot mi nga in 2026 mupadayon gihapon mong paminaw sa ato ang pagtulunan. Daghan kayong salamat kaninyo sa inyong pagpaminaw sa ato ang tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa ato ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat, maayong adlaw ug Happy New Year! Handumanan sa kaawi. Malaman ang nadari kay aking nakikita. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, niining akong kaagi. Ako si Mia. Sa dili pa nako sudan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Kaba. Diwa ko'y ikaw ang aking pangagi. Bakit ba ikaw ang sa laging namaisip ko? RMN Drama presents Handumanan sa kaawi. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kaning usa ka babae nga taga Davao City. Ang atong natatampo nagdasingan nga Mia. Uy, asa naman yung bayot, uy? Dugay mo kayong gawas. Mia! Uy, bayot, kadugay ko ni mo ni gawas. Ay, dapat ko'y gibuhat among room, uy. Ano magigutom na kan? Ay, nakatag-an gyud ka bayot. Gutom na kay ko. Ay, ato na tas kantin. Aron, mawala ka gutom ni mo. Asa man to, uy? Nung sa ka, uy. Gusto ko'y gisigihan mo pangita diha. Kenneth, hindi na ako madakong kwarta, uy. Mauna ni Ron.
Kadiyot mabalik sa ako sa mong room. Tuari sa bag akong kwarta. Ay nagbalik dito, day. Nagaguhago lang yung ka. Paniasam ko kwarta nga akong ipalit og snack. Ay, kagul. Ako rin bahala ni mo. Sagot ka. Tala, Mia. Mamauli na ta. O yan na lang ta mamauli na to, uy. Oh, ano man. Taligsik, uy. Wa akong makadag payong. Ano sa man taon ka, uwe? Pero may manimong kalimtan ang imong payong. Di ba naman utak ka nga mukalit lag-uwan ron? Lagi, uy. Na, magsige naman, magsaot na lang daaning akong payong para makapauli na ka. Dinhi na lang ko bayot, uy. Salamat kay paghatod ni mo na ako, ha. Why sa pa yan, day? Babos. Oh. Si Kenneth tong naghatod ni mo, Mia. O, ma. Close gid kaayo mo anak niya, no? Lagi, ma. Ay, anugon, kaayo bataa. Hitsuraan unta, bayot lang. Day, ugma ba? Ayaw kalimot ha? Saan sa manday? Hala, uy. Birthday in taon ako ugma, day, uy. Debut na ako. Oh, o di ay isa. Ayaw yung kalimot, day, ha? Kay April ra ba ka sa 18 candles? Bayot, tarong akong make-up, ha? O, siyempre, no? Ayaw baga abayot, ha? Kay muro na niya kong aswang tanawon. Ay, sus, dili pa ka na, musamot kagkagwapa. Ay kong labda bayot. Napugos na ba kong dress-dress ini? Kay dibo sa tong amiga. Noon sa ka, uy? Iwan ko kung gitutukan. Gwapa maday kayot. Kung mangarti lang ka. Ha? What if straight ko ba? Ansi buti mo ipasabot? Kung tinuod bagyod nga lalaki ko, di ko bayot. Unya, makagusto ka kanako. Dili gyud bayot. BFF ra gyud tanong. Di gyud mahitabo nga makagusto ko nimo bayot. Mia. Ang sakit mo namang magsalita. Sinaktan mo ang puso ko. Ay, sus! Ay, nagdrama-drama diha bayot. Sige nung uy, sakto na ni uy. Maliit niya this program. Asa man talingkod ini ron? Diri kalingkod yut. Ay, kubyai ha? Ulagi. Ay kabalakan. Yara ko si Munduon. Hala, uy. 9 p.m. naman di ay. Di rin ko makasakay motor ini. Ay kabala ka ba yut? Ihato na ka dito sa inyo. Ang kasagapong kanako. Kaswerte gid ako sa mong BFF, uy. Kinit, tere, siyasa. Ay, muwan na ko ron. Uy, ay palabig inom ha. Mubiyahe para bata. Ulagi. Ay, di nilang ka ha. Istorya-istoryahe lang ng kanang imong mga friends. Balik ko na kanako, karong tagtaod, okay? Oh, unsa naman kaniya bayot? Okay lang kayot. Ubog ka? Di kayo. Sila dali na, mauli na tao Huwag ganit ko nagpalabig inom. Ikaw mahinun nagpalabig og inom diha, Okay, tanaw Nangit sa nila, uy. Mauli na ta.
Asa yung motor? Parking. Tuwas unahan, uy. Uy, hiniuman man noon. Yut na kay payong. Wala, uy. Kadiyot. Giupo mo ko na may mong jacket. Oh, ipanong ni. Unya, mamasilon na sunahan, unya na tamo pauli kon walay uwan, okay? Wala giuwan yun. Mauli na to na. Kadiyot sa Mia. Saman. Katong akong giingon ni mo ba? Sa gani. Katong akong giingon ni mo good. Nga kung straight back ko, di mo ba kung sugton? Ay, sige, yaga-yaga ba? Tumakasagog ko good. Ayaw ron. Kay parehas tang nakainom. Gara-arata. Ano na, mauli na ta. Gabiin na. Hindi may gimayti si Kenneth. Oh. Mapay man niya gimayti. Dili lagi maklaro ang dagway sa babae kay Blurred. Unsamin ko? Ganun mo naman kung nalain nga nagmayday og babae si Kenneth. Hi, Bayut. Kumusta? Sana all. Nagmayday og babae. Uy, no si Camilla? Straight na giday ka. Kaya nagmayday naman ka babae. Straight na lagi ko. Kaya saan mo ko na itong bayhan ng imong gimayday? Uy, i-check mong photos. Dili ba na iparihas akong gimay day? Ako din imong gimayday? Og imo lang giblurred? Yes, Mia. Nagpitik sa kog ako, uy. Ug akong gimay day. O, ang buti pa sa buti mong gibuhat, Kenneth. Ang tinood, Mia. Dugay na kong straight. Nalalaki na imong tingog. Dugay na ko na himong tinood ka lalaki. Pero nagbabait-bayot lang gihapon ko. Aron makaduog ko nimo. Ug ako kang mabantayan. Kenneth. Akong usbon ang pagpangutana, ha? What if kung... Ayaw na ng what if. Gayon ako gusto pa makaduog ani mong what if. Kaya ang tinuod. Dugay na si ko nakagusto ni mo, Kenneth. Ikaw rin ganang akong gipaapot. Tinood? O, Liki. Oo, niya, kita na. Oo. I love you, Mia. I love you too, Kenneth. Malaman ang nadarama, ika'y aking nakikinig kung ano sa damdamin at abot araw-araw ay Uwa ko magdahom na sa among kasuot ni Kenneth. Magkauya ba na Amy? Sa pagkakaroon, 2 years na ni Kenneth. Healthy o full love paghihapon ng among relasyon. Sa mga naminaw karon, nga nagpangita pa silang true love, maura kini ako ikasulti ninyo. Just wait the right time and right person. Tinhin na lang ko to. Daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Mia nga taga Davao City uban sa awit ngayang ipangayo. Awit nga nagulahan. Kaba. di makatulong sa gabi sa kaiwa ko'y ikaw ang aking panag. Bakit ba ikaw ang sa laging laman ng isip ko? Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo Garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamausap mga higala at mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit.
I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagtanong.